stand? O dili ko yung mahal ko mo kay KI, di ba? Kita mo ko sa'yo. Patuloy itong network ko. Oo, lagi. Nindot kaya kong masaya, di ba? Hindi ka mauwawan. Ay, nam sa nam. Paluoy, tanya mo, ngang ka nagdahit ka. Di ba, kito? Pagpaka, bugno ka, yun, no? Lami kayan ko. Ano sa gaya itong show, direct? Hapit na, sunod tuig. How dare you? Ano yung mong gigugwakan? Ningon manggod ka nga sunod tuig. July pa karon Jurik. Oy, Kita lumayway. dali pa, sorry na ba? Sorry na ka, lahat kayo, teka. Anak ba? May langgam nga pula nga among nakit-on. Mitog pa sa sanga nga among nakit-on. Mikapa-kapa pa nga among nakit-on. Ugunya milupad nga among nakit-on. Wala may sunod oy. Ugunya biya ka ang dila sa tunga-tunga. Ano day? Anak tay. O kunya niya ka ang dila sa tunga-tunga. Sige. Ano, day, sakto na dong. 1, 2, 3, go! O kunya niya ka ang dila sa tunga-tunga. Abantay kay taro. Mingisi og gamay, mitakong ang baba. Sige tay. Sige. Mingisi o gamay, minakong ang baba. Unya mitalikod, nituwad, kandiis ang nakita. Kunya mitalikod, mituwad, kandiis ang nakita. Dire. Smooth yung kantahan. Sige, Go! May langgam nga pula nga among nakita. May batog sa sanga nga among nakita. May kapa-kapa pa nga among nakita. Ayo. Ayo. Kunya mituwad nga among nakitaan. Wala, nitaw. Ito ako na. Ito. Ayo. Uy, ala ikaw na Gisa. Tulad-tulad, nag-practice me. Nag-practice me. Ano pa yun? Tay! Nay! Nagisa, Nay! Tay! Nagisa! Practice lang sa sila. May siya ka kay. Aron nga, makadungog siya. Ayaw, di ma. Sige. Nasuloy lagi ka. Oo, cool. Musta noon ka? Mayo pa ko, nasuloy ka. Okay ra kuloy. Nay! Nga tatay, ay kapi ka pa, Gisa! Huy, unsa mo ka na balok? Ano sa patapad ka, Gisa? Sana ibog ka? Sibog ya? Barog ya ba? Baro ya, tay! Ikaw may tapad, Gisa noon. Pero dito, tay! Sino dito ba? Okay naman, good. Kamu ba, bro, mo gaihas og paa, uy. Ikaw, tay! Ikaw mo naman kag-naihaso pa! Tay, paan manok yung binuhay ka mo, tay kapi ka pa. Ito ba tani? Sige na ba, kay mga pinang tuyo ni Ari diri kay musupport kog tan-aw ninyo. Sige na, nay, mag-practice na tiwas, nay. Unya, makakonsentrate ka mag-practice, ana. Nga, na may gwapa ni tapad ninyo.
makakonsentrate pa ko na uy. Musiyaw no kanindot kay naadjisa. Mao na siya akong inspirasyon. Sige na, oy. Maminaw ko sa inyong practice. Ikaw tay, makakonsentrate pa ka tay. Sakit kaya akong ipon. Uy, lain na. Mamahuway ka, uy. Sige na. Mao na diha nay. Tatay kasi sakit gipon. Ug ikaw na lay tapat tay, maulian imong ipon tay. Sige na, Noy. Samot kasakit akong bagang. Nay, kuan na sa tatay na yon sa. Sige na, balok! Sakit-sakit na na imong ipon, ay! Huwag mo na masakit sa una! May tao, may tao. Ikaw li abli. Oo. Ako na kayo. Ayo. Oh, kasi ato. Ay! Ay, Pumunta na, direk. Ari, so dili na, direk. Ay, direk. Ako na sila na. Ada sakit to pa. Unsay ato? Anong naman mo? Sa mo puno kag advance? Oh, naalag may gwapa dira. Nasa, musa may sayo no? Ayaw ka na, awi. Muna i-promote na to. Ayaw ka na, awi. Magbutang sa kabisbito. Ibutang kung kita'y mabisita sa balay na inanaw ka. Aray, lingkod. Ya. Lingkod. Lingkod, girl. Ya, nakasiksi naman ka ron nga nakaayaw kag direktor. Sige, lingkod ya. Salamat. Ano siya magkakapaduol mga? Ngayon tutok ka? Ay, dili. Ako na interviewon. Patuo ka, masap? Ano mga interview mga na? Nga mo na mga pagtrabaho ni mo? Hindi atin ang kayo mo support ako. Kasali kasi mong lawas mo player football. Nakada pa yung kanwag. Isa din na siya. Konduktor. Konduktor? Dili day. Direktor kayo na kuno na siya ba? Direktor na nga. Sus, sali kasi mong dugan. Brutos! Pagpuyo! Pwede, kuwairo mo na. Ngano nanganhimasan mo? Nga nahibaw ka na nga. Mura nag-irong buang. Bakat panimaho na nimo nga. Dali ka na musuko. Oh, naniguro lang ko. Pumunsa na yung numero. Tinggalig mo wawan ko, ani. Waba ko sali, gani. Usay na wawan. Brutos, pagpuyo, si! Pausap ka. Si! Nga nung yung interview? Ay, dili. Masajis lang ko. Mao, sakto man sad siya. Kaya siya ka inyong promoter. Basin naa siya ikasuggest nga manindot ang inyong grupo. Mao gani nga ni Anhime kay daghan kay siya mahibaw ang ikasuggest aron manindot gid nga atong kanang pag-show. Mao gyud. Sakti lang gud ay nagud mo ka. Kuan. Ikaw ba kan masad ko eh. Siya mong mura man na siya plano ni mo. Ano ni Papa? Nasa na yung lulipap. Di ako aglibi. Mo din mo favorite? Ang mga sulungan. Kas kay lulipak. Tara. Bakit? Yan ano? Usan pagkan mo na ako, bata! Oo! Oy, mo na kituwas na! Tiwas! Ikitiwas! Uy, ang binaw! Ikitiwas na! Ikitiwas! Ay, balik na dito! Ako! Oo, imo na dito ko! Oh!